Ina ning kinabuhi awi. Katagam ni bay. Tiyoy. Uy, pre. Yati na ram lagi ka diri, pre. O pre, Unsa ka? ani jud ni pre. Unsa ani ni? Unfair mo kini kinabuhi bay. Nga naman. Dili jud pwede mahatag sa tuwa atong giampo. Ha? Depende unsa di mo giampo di ay. Giampo na ko ang babae nga akong gusto pre. O unya, unsa man nga klase nga babae nga gusto nimo? Mga simple ra gud nga karakteristik sa usa ka babae gud. Sige daw, mga example doon sa man na. Guwapa. Lamion. Puti. Kulot. Simple na. Bright. Mao ra gud nang taon nang gipangayo gud. Di naman na basta-basta nga mga babae, pre. Pero deserve man tingali na ako na pre. Uy, awa ra gud pug ko. Guwapo na ako. Di man tingali malalis na. Ay pagunana, pre. Di lang gud ta dili nimo kailangan ni panghambog nga gwapo ka. Ako nahambog ba ko nga campus crush ko? Wala. O nahambog ba ko nga ako ang ginatilian sa mga babae sa eskwelahan sa una? Wala. Di ba? O mo na nga dapat humble down lang ta. Humble down lang dapat ko. O pero unsa man jud ay nahitabo sa imong haday ngano man gibiyaan ka unsa ba? Gibiyaan kung joy pre oy. Mo na akong giingon sa imo ha. Matay gatag man tanan ako tanan siya ha. Gipalitan man ako siya milk tea. Fries ug burger. Yati. Lagi, gipalitan mo na ako running shoes. Kay abi yun ako siya nang tubag sa akong mga pagampo. Unya nga anong nainani man? Obligado jud ba nga ang mga seryoso pasakitan? Pre kabalo ka pre. Dili literal lang Ginoo pre nga kung unsay giampo nimo sa iya ha, mo na jud na ihatag niya sa imo ha. Usay mo hatag na siya og mga tao nga moabot sa imong kinabuhi nga pasakitan ka. Pero instrumento ra na sila pre para sa tamang tao nga moabot jud sa imo ha soon in the right time. Kabalo ka pre, mo lang jud itiman eh. Ang pagampo nato sa Ginoo pre, mura ra pud tag nag-order na sa online. Order sa online? Oh, Ano nakaingon man ka? usahay lahi ang moabot. Look into your eyes, you will find there's nothing there to hide. Mo na pre nga hulat-hulat lang moabot ra lagi ang tamang tao para sa imo ha. Usahay kailangan mo punta masakitan para magmaligon. So, bakal na day ko ani. Magmahal ay siya Katagam ni bay.